Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios sa atong Amahan ug ni Hesukristo ang atong Ginoo manaa kaninyong tanan. Nasa Kaigsuunan hinulusulan ta ang atong mga sala aron mahimo kitang andam sa paghalad nining sakripisyo ang santos nga misa. Nagakupisal ako sa Dios ang magkagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nagkalapas ako dako iyang sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyong mga igsuon aron inyo akong iyampo sa Ginoo ngatong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sa imong kaluoy dungga ang among mga hangyo, pinaagi sa panalangin sa imong anak, nga muduaw kanamo, hayagi ang kangitngit sa among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Numeros. Ug sa pagtan-aw ni Balaam, nakita niya ang Israel nga nagkampo, ang tagsa-tagsa kabanay sa ilang dapit. Gigamhan siya sa Espiritu sa Ginoo, ug siya miingon. Mao kini ang gipamulong ni Balaam, anak ni Beor, usa ka tawo nga tataw kaayog panan-aw. Mao kini ang gipamulong sa tawo nga nagpatalinghog sa mga pulong sa Dios ug nakakitag panan-awon sa labing gamhanang Dios. Natumba siya apan wala taptapi ang iyang mata. Pagkaanindot sa mga tolda mo, o Israel, sama sa mga walog nga lapad kaayo, sama sa mga tanaman daplin sa suba, sama sa mga bulak nga gitanom sa Ginoo, ug sa mga kahoyng sidro daplin sa katubigan. May tubig nga mudagayday gikan sa iyang mga kabo, ug mupatubig sa iyang binhi. Mas gamhanan ang iyang hari kay kang Agag, ug muuswag ang iyang gingharian. Unya mipadayon siya pagsulti, ug miingon. Mao kini ang gipamulong ni Balaam, ang anak ni Beor, usa ka tawo nga tataw ug panan-aw, nga nagpatalinghog sa pulong sa Dios, ug nasayod sa kaalam sa labing halangdon, ug nakakitag panan-awon sa labing gamhanan. Natumba siya apan wala taptapi ang iyang mata. Mitan-aw ako sa umaabot, ug nakita ko ang nasod sa Israel. May musubang nga bituon gikan sa Israel, ug mutungha gikan sa Israel ang usa ka sitro. Mudugmok kini sa agtang sa Moab, ug mubuntog sa tanang anak ni Set. Ang pulong sa Ginoo. Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo.
Pahibalo ka nako, o Ginoo, ang imong mga dalan. Tudloi ako sa imong mga agianan. Tultuli ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw, Diyos man, nga akong manunubos. Tuloy ako sa iyong mga dalan, O Ginoo. Hinumduming ang imong kaluoy, O Ginoo. Og ang imong kaayo, sukad pa sa kakaraanan. Sa imong kaayo, hinumdumi ako. Tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Tuloy ako sa iyong mga dalan, O Ginoo. Maayo og matarong ang Ginoo. Giingon niya niini pagpakita sa dalan ang makasasala. Gitultulan niya ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Gitudloan niya ang mapaubsanon sa iyang dalan. Tudloi ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Alleluia, alleluia. Panaigon ang Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nasa kuno. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibalik sa templo, ug samtang nagtudlo siya, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo o taga-Israel biduol kaniya ug nangutana, unsa may imong katungod sa pagbuhat niining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo niining maong katungura? Ang Ginoong Hesus mitubag kanila, mangutana ako kaninyo ug usa lang kabutang. Ug kun magkatubag kamo, tug-anan ko kamo sa akong katungod sa pagbuhat niining mga butanga. Di naman gikan ang katungod ni Juan nga mabubunyag sa iyang pagpanmunyag, gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Gitibang-timbang nila ang ilang itubang kang Hesus ug nag-inganay sila, unsa may atong itubag? Kung mutubag kita gikan sa Dios, muingon unya siya kanato nganong wala man kamo mutuo kang Juan. Apan kung muingon kita gikan sa tao, mahadlok usab kita sa unsay buhaton sa mga tao kanato. Kay hugot ra ba ang pagtuo sa mga tao nga si Juan nga magbubunyag usa ka pinadala sa Dios, usa ka propeta? Busa giingnan nila si Jesus, wala kami mahibalo. Ug mingon usab si Jesus kanila, dili ko usab kamo tug-anan sa akong katungod sa pagbuhat niining mga butanga.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Manglingkod palihog. May gabi kaninyong tanan. Si Jesus muhatag gayud niadtong matinud-anon nga mangayo. Sa dili pa ta mangayo, nakahibaw na siya sa atong pagkamatinud-anon sa ilaw. O kining maong nanghangyo ganiya, kahibaw si Jesus nga dili matinud-anon, dili ang ilahang tuyo maugayod nga mutuo sila kung tug-ana ni Jesus nga gikan sa Dios ang iyahang otoridad sa pagpamadlong o pagtudlo sa katarong. Bisan pa man kung mutudlo si Jesus, di gihapon sila mutuo kaniya. Kay mo lagi nakahibaw siya sa matag usa ka nato. Munang sa atong pagkamatinud-anon, mausab siya matinud-anon. Sa atong pagkatunga-tunga ra sa atong pagsimba o pag-ilag kaniya, kay ang atong intensyon unsa ba? Kabaw na sa daan. Na material siguro ang akong katuyuan, dili gayud nga ako magbag-o sama ug musunod sa iyang gitudlo kanato. Now, ningon dita, dili man ko kahimo niya na, kay bisan sa simbahan, magtabi man gani ko. Oo, tinuod yun. Tinuod yun, magtabi. Unsa may imong tuyo, pag-anhi, kay baho siya. Tao rata. Tao rata. Siguro napugos ka. Kaya na siguro yung sabag, iimbitar ka. Aw, maura po'y maabot nimo. Kay baho na siya na. Unsay imong kinaiya, makauulaw ba o dili? Aw, kung dili ka maulaw, imo po na. Imo po, kay baho na siya. Kung naanad kang ingon ana, ang imong attitude at tubangan sa mga tao, na inana na lagi ka, imo po na. Pero yun siya, ako po ni. Ako po ni. No? Kung inana, gibring up ka sa imong kinikanan, nga inana ang pamatasan, imo po na. Lingon siya, ako po ni. Dili tamod tug-anan. Kaya dili man mo tuo sa ako. Nagitudlo kaninyo, inyo po na. Pero ako, magpadayon kung unsay sakto. Now, mo na ni, unsay sakto. Bisag dili kaganahan, ang sakto, magpabilin siya nga sakto. Mingon siguro ka, wala may epekto. Mao po na imong pagtuo, manang magkalahi kita sa atong pagtuo o magkauban ang atong kinaiya tungod sa pagtuo o sa atong pagrespeto. Manang makita nimo ang mga tao, siya, nga naman ni sila, dato, naaana, at tungod ka na sa pagkamatinud-anon. Pagkamatinud-anon. Asa, pagkamatinud-anon sa ato ang ilaw, dili sa gawas. Now, ang ilaw, mugawas gina sa gawas. Ang unsay naa. Manaingon, kung tabian ka sa inyo ha, bisag niya sa simbahan, tabian, gihapon ka. Pero imo po na, dili na taana. Pero may mahibaw ka. Mahibaw ka. Nga kanang buhata, makatawa siguro ka, makatawa ang uban, pero naboy uban asluman. Naboy uban, niingon, iya hapon na. Mupadayon ta, kung unsay makaayo sa tanan. So si Jesus, ipakita siya siyang pagkagahi, ang tuyo, aron makatudlo. Aron makatudlo. Dili tanang higayon, spoil ron ang tao. Doon nagyoy disiplina o silot aron mumata. Mumata siya. Yun, pagmata na, kay tiguwang ka na. Pagmata na, kay dunay mga batanon nga musudod o mukaton. Manang ingon ang Dios kanato, kung mabuhat ka niini, mabuhat po ko. Kung dili ka mabuhat ana, dili sa ako. Lihok tao, kay tabangan ko ikaw, nining atong pagsimba, o Dios usba ko. Sumala sa imong pamaagi. Manindog baliw.
Sa atong kasinatian dinhi sa pagsubay sa katarong, adunay uban masuko kung tudluan, labi na kung badlungon. Pero ang Dios padayon siyang mutudlo kung unsay sakto, ug modangop kita kaniya kay siya nakahibaw sa umabot kanato. Usa sa kaamahan, busa musangpit kita sa pag-ingon, Amahan, tudlui kami. Amahan, tudlui kami. Man, tuduyo ko. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang mga kaobispuhan, ang mga kaparian, ug ang mga relihiyoso, magsalamin unta sa Dios no gugma, pinaagi sa ilang amahanong pag-amuma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudlui kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, manumbaling ug maghuna-huna sa laraw sa Dios, nga inanayng mapagdayag diha sa mga hitabo sa kinabuhi matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudlui kami. Nga ang mga amahan mopakitag linaing gugma ug pagtagad alang sa ilang kabanayan, pinaagi sa ilang kakugi ug sulundong pagpuyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudlui kami. Nga sila nga nagsagubang og krisis diha sa ilang kaugalingon ug diha sa pamilya, makabaton sa paglaom ug pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudlui kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudlui kami. Nga pinaagi sa pangama ni Maria ug sa mga santos, ang mga himalatyon makakaplag og kahupayan sa katapusang mga gutlo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudlui kami. Tudlui kami, O Dios, among amahan, kay kung kami lamang, dili gayud kami makakaton kung unsay makaayo sa among kinabuhi karon ug sa umaabot. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Kalibutan kag ikaw siyang pagkamangihatagon na dawat na magyalan kanimo kining panabot sa utag sa gupaog san usan kining panog kining lino ginamasa kamot sa tao Dego ni ikaw pinagdus sa amimong mga grasya bunga sa mong pangaliyang iatag na kanamo o langit ng amahan. Kaigsunan pagampo kamo aron kining ako ug inyong halad sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong Kristo gikan sa imong mga kamot alang sa gayo pagmay siyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuking santos nga simbahan. O gamahanan nga Dios, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan nining sakripisyo ug madangat kayod namo ang among mga gikinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaang kaninyo, Nasa kuning ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang ning bayong ris Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang matarong Santos nga mahan Dios nga tunhay ug gamhanan labaw sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga pinadala ang mga propeta uban sa gugmang dili matugkad giatiman siya sa inahan nga berhen
Gipaila siya na San Juan nga magbunyag og diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kadasig sa pagbuhat sa imong gitudlo ug ang kalipay sa pagpangandam sa iyang pag-abot. Aron inigabot gayud niya, iya kaming maabtan nga nagtukaw, nagampo, puno ang among mga kasing-kasing sa kinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw mi sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gid ikaw o Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong balaang espiritu on pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit niya sa iyang kaugalingon, bikuha siya og pan, pipasalamat kanimo, pipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Lawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. So samang paagi tapos ang panihapon, bikuha sa Jesus sa kalis, pipasalamat kanimo pausab. Bihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamong tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasambutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini mao ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik siya nga nihi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moulagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga matuuhon lukop sa tibuok kalibutan ang simbahan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo, tanang obispo kaparian ug tibuok katawhan. Hinumdumi sab ang among maigsuong patay na, malaumon nga sila malipay ug makapahulay. Ug kaluoy kaming tanan, himuwa kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila mo kang daygon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo kita samahan nga pasayloon ang atong mga nabuhat nga dautan ug dadun kita niyang makapasaylo sa mga tao nga nakabuhat og dautan kanato. Mangayo kami kanimo og Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona karon aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok o kagubot samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos, kay mo man gingrian ang kahumaya hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga kasalanan kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasa Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Peace be with you. Peace.
Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang kalawat nimo, panpumulong mo lamang ug pamaayo. Magampo kita. Magpulos unta kanamo, Ginoo, ang kanunay namong pagsimba o pagduol kanimo, og labi na ang among pagdawat sa imong lawas og mga pulong. Pinaagi nini kami nga nagpuyo panining kalibutan nga lumalabay, matudluan kanunay, sa paghigugma sa mga butang langit nun og tunhay. Pinaagi ni Kristo imong anak among Ginoo. Amen. Atong hinumduman ang mga nangamatay tang mga kauban, kung ugaling anaa sila sa kasakit sa purgatorio. Maghandom kita diha sa Ginoo alang kanila. Pahulay og kalipay, ihatag kanila o Ginoo. Ug ang imong kahayag mo'y pagkapalong pananag kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw ug kalipay. Amen. Ang ilang kalag ug ang tanan nga mga kalag sa mga magtutuo sa Ginoo nga namatay na ang lawas tungod sa Dios nung kaluoy, mupahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasa kanila. panalanginan kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa manglakaw katadihas kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat Salamat sa Dios.